Kung muingon tag diva, automatic na naslista ang idol sa atong mga idol, si Whitney Houston. Ana pa gali si Celine Dion nga isa daw ni si Whitney sa iyang influence as a singer. Pero kabalo ba ka nga tungod sa drugs na daot ang grabe ka bongga nga fame ug career sa atong bida? Ug sa autopsy sa iyang pagkamatay, nakita gyud ang mga substances like cocaine ug uban pang mga drugs. Unsa gyud ay naitabo? Tara, istorya ta. Si Whitney Elizabeth Houston or atong nailhan or say nailhan sa tibok universe as Whitney Houston or sa nickname nga The Voice. She was born on August 9, 1963 sa Newark, New Jersey. 11 years old pa lang, nagsugod nagkanta ang atong bida as solo performer o gasigi sab siya kanta sa ilang simbahan nga New Hope Baptist Church. Atong nagdalagingging na si Whitney, ginadala na siya sa iyang mama nga si Cissy Houston sa mga bars nga iyang gina-performan og dito niya perminti pa jamon si Whitney. Hangtod sa niabot ng time nga nakasulod daw trabaho si Whitney Houston as backup vocals sa mga sikat nga mga singers that time like Chaka Khan. Nga mao'y nahimong way nga na-discover atong 1983 ang exceptional talent ni Whitney Houston sa isa ka A&R representative or talent scout from Arista Records nga si Jerry Griffith ug nakadumdum kas Air Supply mao nilang record label. Gidala ni Boss Jerry Griffith ang 19 years old nga si Whitney sa head sa Arista Records nga si Clive Davis. Gipasampol ug syempre siga ang mata ni Clive Davis sabay offer dayon og record label deal. Haval Day, February 14, 1985, nakarelease na gyud sa iyang pinakaunang album ang atong bida sa title nga Whitney Houston. Ug after 1 year gikan sa pag-release, nagtap na ni sa US Billboard Top 200 albums for 14 straight weeks. Nakakuha po ni number 1 first ever record in history nga nagtap ang 3 singles sa Billboard Hot 100 sa isa lang ka album. Sa mga kanta nga, The Greatest Love of All, How Will I Know, if he really loves me? ug Saving All My Love. So I'm saving all my love for you. Nasundan pa si kaduhang album niya nga Whitney nga nagtap gihapon ng mga single sa Billboard Hot 100. Katong mga kanta nga I Wanna Dance, Didn't We Almost Have It All, Where the Broken Hearts Go, ug So Emotional. To sum it up, Whitney Houston has 7 straight hits in just 2 albums nga nahimong best-selling albums of all time. Nga nalabuan pa niya ang Bee Gees ug ang Beatles nga nakatali rag 6 consecutive hits. Grabe no, success after success ang nahitabo sa kinabuhi ni Whitney Houston. Nga og apilon pa nato tong mga sunod nga tuig nga achievements niya, basig maabot og 1 hour atong video ani. Maong to make the long story short, naminyo ang atong bida kay Bobby Brown. Isa ka tsuy nga sige nagkabalita nga involved sa mga illegal drugs ug criminal offenses. Bad boys na trip ni Whitney no. Napagani kaso ato nga about sa pagpanakit physically ni Brown kay Whitney, pero na-dismiss rasab kay siguro nadala ragitik ni Mr. Lodi Brown ug nagka-okay rasab sila. Medyo matawag na tug toxic relationship kay tungod daw sa consumption ni Whitney kay Mr. Lodi Brown, mao ang nagpush sa iya to use drugs, specifically cocaine and marijuana, which leads fans all over the globe to hate Mr. Lodi Brown. Pero later on, na-found out sa tanan nga dili dahi si Mr. Lodi Brown ang hinungdan aning bisyo ni Whitney Houston. In fact, 20 years old pa lang diay ni Whitney, gasugod na ni siya gamit og drugs. Gi-reveal pa gani ni Mr. Lodi Brown sa isa ka interview nga sa kasal daw nila atong 1992, tama daw ni Whitney Houston. Years passed, here comes 1999. Klaro kaayo ug mapansin gyud sa tibuok kalibutan ang pagtransform sa physical appearance sa atong bida. Niwang na kaayo siya ug sige nagkalimot sa mga sequence sa concerts ug sa musikero pa or banda nga term, sigig kayabo or sigig kasayop. Maong na-cancel or gi-cancel na lang sa mga organizers ang 5 ka upcoming concerts unta ni Whitney Houston sa iyang tour unta sa Newark nga iyang hometown. Oscars performance, gi-cancel gihapon siya sa production kay wala na gid daw kuno na mao si Whitney. Mas ni grabe pa gyud ang pagkalulong ni Whitney ug iyang hobby nga si Mr. Lodi Brown atong 2000s. Napriso pa ni Mr. Lodi Brown ug si Whitney nagparehab. Og year 2007, nag-divorce na gid sila. Year 2009, gi-interview ni Oprah sa mismong Oprah Winfrey Show ang atong bida og gipangutana nga wala na ba gid daw siya gagamit og drugs. Tubag ni Whitney, wala na gid daw. Naa daw mga time nga lami na gyud daw kaayo, pero iya ra daw ginantos o ginampo. Pero nahimong bakako ng atong bida kay pag-abot sa year 2011, na-rehab na pud siya, pastilan mga igala. Ug pag-abot sa 2012, mas nilala pa gyud siya, Diyos ko Lord. February 9, 2012,
schedule nila Whitney Houston ug uban pang mga artist like Brandy and Monica para sa rehearsal sa Clive Davis Grammy Award Party nga dito i-held sa Beverly Hills. Ug dito klaro na gid kaayo nga lutang na daw kaayo si Whitney, wala sa focus ug sige kasayop. On the same day, nagperform pa si Whitney with Kelly Price sa Hollywood Stage sa California. Ug wala damha, mauna da ito iyang last performance. After 2 days, February 11, 2012, didto na nakita si Whitney sa iyang hotel sa Beverly Hilton nga walay malay ug nakalubog ang lawas sa bathtub. Gitry nilag CPR pero sadly wala na gyud kinabuhi ang atong bida. Confirmed death 3:55 PM. Ginatry nila og pangita og mga ebidensya sa krimen, pero wala man sad sila nakita og didto gi-assume nga ang cause of death is aksidente. March 22, 2012, nigawas ang resulta sa autopsy sa lawas ni Whitney Houston ug sigun pa sa Los Angeles County Coroner's Office nga ang pinaka main cause of death ni Whitney is ang pagkalumos. Og isa pa nga na-found sa result nga isasab sa cause of death is naa daw atherosclerosis or heart disease si Whitney Houston. Og apil na sab diha ang excessive use of cocaine. Kay nakita gyud sa result nga before namatay ang atong bida, ni take pa ni og daghan kayo nga amount nga cocaine. Murag overdose ba? Year 2018, gibuhatan og documentary film si Whitney Houston sa isa ka sikat nga direktor nga si Kevin McDonald. Ug didto gipang reveal tanan ang mga disturbing info about sa atong bida as a kid. Gisite didto nga katong bata pa siya, ginamolestya day siya sa iyang igagaw nga si Didi Warwick. Maong sa trauma nga nahitabo, nakabig siya sa pagtake og drugs. Sad man paminahon nga bisag nagdako si Whitney Houston sa isa ka relihiyoso nga pamilya, nadala gyapon siya sa temptasyon sa drugs ug maupay nahimong major contributing factor sa pagkadaon sa iyang career ug pagkawala sa iyang kinabuhi. Gwapo ni nga example sa kinabuhi nga bisan unsa pa nakabugat og kadako ang imong problema, dili gyud solusyon ang pagdrugs. Makahatag ra na og gamay or gitawag nilag pansamantalang kaligayahan, pero dili gyud na mo ang solusyon. Pag abot sa panahon, sukton ra gyapon ka sa imong lawas. Instead, iampo lang nato atong mga problema unya og kinahanglan pug gagkaistorya, tara, istorya ta. Peace out, yo!